Suros ang kalipay tungod sa kayo sa Ginoo. Tindogin nga. God bless. Praise God, no? May buntag sa tanan. O, dili po na ako kawangon ng pagpasalamat sa tumboy nga Diyos kay maayo gid siya. Dili gid nato dili sa isang salamat lang ang kasapat sa pagkamay sa Ginoo. Di nato kaya i-express kung sa siya kamaay sa atong kinabuhi. Ingon man sa atong tibok pamilya. O dalagon gid siya sa atong sa atong pamilya kay kagahapon naulanan mi giabutan mi ulan pero grasya sa Ginoo ang tanan wala may kuan labi na gid kay amo ang gamatoy nga kung sa ang pabiglo nun ang lawas pero grasya sa Ginoo perti man yung kiata gyud kita man gyud grasya sa Ginoo nga kanang sukat jud mi nga nagganang kuan na gyud ang sa pagsimba kanang dili na gid siya nga nagkasakit. Pasalamatan ako kay 2017, 2018 nagbalik-balik yun siya regional kay tungod sa congenital heart disease o grasya sa Ginoo ang tanan o nakaundang po kong simba tungod sa kanang na mga sitwasyon nga kanang side mga discouragement maabot yun sa ang kinabuhi pero grasya sa Ginoo ang tanan tungod sa kalig-on ako siyang gipasalamatan nga sa nakapadayon gyapon ko o ako iban sa akong tibok panimalay bisan pa sa nay mga kakulian ang kalig-on jud akong iyang gihatag ka na ako na dili gyud ko makuan do na may mga sitwasyon nga ay ayun nagsimba diha kay kuan ani-ani ana-ana mo nang ana jud ko dili man ta magtan-aw tao dili man ta magtan-aw kanang kuan di man dapat ana kung inakuan sa ilaha ginatubag sa ilaha kay kuan kay ko si Kristo lang ato ang tan-aw dili nato tanaw mga kanang unsay mga defect sa uban dili gyud ta madala pero siyempre naging tao lang gyud unsay nadyo tay kahinaan madala so otong akong pasalamatan gyud ang Ginoo kay 2019 2021 antud karong mga kuana wala na gyud siya hospital o na may mga una may mga ginagmay na mga kasakit pero grasya sa Ginoo tanan dahil jud ang yun ang kaayuhan sa Ginoo o pasalamatan pud ako kay gahapon sa tungod sa kusog sa ulan tanglog ang among gakit na kilid jud ang among gakit ako mura jud ko kung hinsisid pud sa kanang danaw. Paano magiging si pastor sa mga nakaadto dito unsa ang danaw gyud na kuan man ang kuan niya nakabuhi ko sa PC so si Tuper na kuan pud siya sa kuan kay dito siya sa ulahi danglog kayo ang kanang akit namo apil ko na kuan may na lang kaning duha ka bata nakahawa na sila sa gakit pundo na gudunta pero napami banda sa may tumoy kay luhag man siya niya ayaw mo siya magkanang kuan sa kuan ako sa amuna di nabuhian akong kanang PC di parehas mi dito sa Danau Sisid o pasalamatan na ako ang Ginoo kay bisan sa mga nana wala mi malumos kay ako di ra jud ko kawa umulangoy ug ganin ko Jesus salamat kay bisag ka nya ngit na may nakauli ikan sa lote mo nang grasya sa Ginoo gyud ang tanan unang dili jud nako kawangon ng pagpasalamat sa Ginoo kay tungod kay naa gyud ang iyang protection bisan pa sa atong mga lihok nato nga kuan sipyat pero grasya sa Ginoo naa gyud siya nakaagakay sa ato ako kita na ana sa kung sa kuan pa emergency na gyud naa gyud ang iyahang milagro ibalik na akong himaya sa tubuhi nga Diyos. Amen.
Panahon na para magtuon kag langoy. Praise God, salamat kayo sa akong inahan. Grabe yun ni Magsoon. Kung pag-antos lang yun, grabe. Na-question yun ko niya sa unang asa yung Ginoo ma. Grabe nga anak Magsoon ang minastubangan. Grabe yun niya pag-antos. Sa kuha. Asa yung Ginoo ma. Una, dili po na ako pagpasalamat Magsoon sa itong buhay nga Diyos. Ay tungod, nahingo man kong badlungon ito na, badlungon yun. But praise God karon kay grabe na ang pagpamuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi. Gali, balik kanang although masuko man gyud pero salamat sa Ginoo ba nga adto gyud ka ng pagpugong. Amen. Kana bang makayo ka ba lumika pagod ay tawana ay nga. Pero salamat gyud ba kay ang Ginoo gyud naghatag gyud ka ng pagpugong God nga aron dili gyud ka makasala. Salamat ko sa pulong sa Ginoo gyud nga mo gyud ka nang mo kuan ba mohatag sa imo ka nang kanagong pagpadlong kasuko pre pagpakasala. Amen. O bisan pa kagapon may son, salamat kayo nga grabe. Pati kakapoy gyud na mo son. Na kauban magson nga namunot ni. Sugod niyo alas ako may nakuna kay wa may klaro ko nang kasabot sa mga amo. Isabot siya nga giadto na sa balay mismo nya. Iyang gipaasan tag iya. Kanang iyang wala siya nisipot. Sumoto ako na isa nagkamot kog munot. Mohon taon nagsuon nga ban salamat kayo nga kanipong isa wala ko'y pagbalibad mag-ingon po sa mga amo nga bunot na lang po ka pila na po ka kay dili lagi na ako makaya mo na may son nga kaluoy sa Ginoo son hapit niyo mga taga 5 nga init pa gyud kay pagkaudto grabe gyud murag gyud imperno gyud pagkaudto ba nya pagka alas 4 pa gyud to lagi mga ngit-ngit na gyud ni ulan bitaw na magson muna magson nga grabe gyud ang gibati kanang although poli naman miya to pero pag ulan magson ba mura to gibuna gilabayan kag at sa gibunalan ba muna akong lawas patay nga ni usa man ako ni muna Lord renew gyud ikaw gyud mag-renew sa akong sa Ginoo muna salamat kay Igsoon nga nagkauban yung takaron magson wala gyud ko ba na kulba ko kay sa una ba magson no badlongon mo ka to kanang maulan ay kanang mabulat kog init nya maulanan kalintura Israel gyud muna salamat kay nga ang Ginoo gyud namuhat sa kinabuhi iya gyud kong gibutok proteksyonan uban sa akong kauban karon magson nga grabe gyud makaingyud ko nga grabe kapoy na kayo kasulindiro na gyud ko di na ko magson kapoy na gyud kayo muna salamat kay sa Ginoo mga siya nag-renew sa mong kusog ug nahuman gyud na mong buluhaton nga kanang nagmalipayon ni bisag na tanig ulan. Muna may son nga ginabalik na ako ang tanang kadungganan kay mayaan sa tumbuhi nga Dios lamang. O karon may son napabay kuan dia mga batanon. Dire mo pasalamat. Sapay ang dia nga mubungat o pagpasalamat may son. Amen. Amen. Dalagon yun ang Ginoo no. So akong ika-share, ika-testimony ng tungod ni sa ako mga kaayuhan naghihatag sa Ginoo dito sa terminal. So kami mga vendors manggod murag nag-file me og dole. So ma-release daw karong December pero kami ay asosasyon naman mi mga vendors. Karon nag-meeting mi makatapusan sa bulan. So nay pastor mamaligay mali. Ibalo man siya nga kuan ko kanang born again ganindong sa sakwa alas siya na ter pwede ba nga mag-share ko pulong sa Ginoo alas sa sakwa oo kim na pastor anak ko pero ako rin nagatawag yung pastor dito kay wa pa kay siya na kuan ba kulay na kay balo nga pastor dai siya karon ko na sulti lang atong presidente buto ni istoryahan niya matag lang daw siya og pamainit
So, okay to sa presidente. Karon kay daghan man jud kasi klaseng mga pinaiyan no. So kami nagtapok lang dito sa mga bagong building dito sa ibabaw. Kami jud dito ang primero naga-meeting dito sa bagong building karon nabihanan pa. So, yan ang istorya. Tungod manggod kay kasi klase ang mga relihiyon. Nadyo'y mo yung sopak. Lamig yung kaayo muligid sa hilak silang atubangan. Kay nga naman, ang pulong sa Ginoo ilang diretsi. Gipamalikas nila, wala nila pamati ang pulong sa Ginoo. Naiuban na mati katong na pong mga Kristiyano. Katong taga-temple o kalado sa terminal, sila may nag-assist. Gidala lang sa pastor iyang mga young people. Kasi sila, so kaming daw sa kumpanya nagtapad ni. Ala na tong babae nga, builders po siya. Nasiya'y ranggo po sa among pag-asosasyon ba, ala siya. Idol niyang presidente. Usa man ito'y, pre-meeting o meeting na to, meeting ba daw sa mutuan. So, ako, mura nagikumot primero sa akong kasing-kasing. Wala ni tingog ang presidente. Ana lang siya, mura gidid man niya pangutanan. Ang uban jud no nagtapok sila. Nagapamantay lang sila sa wala ni apil og meeting, wala si jud nila gipamati ang pulong sa Ginoo. Lamig jud kayo sila kuhiton pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo kung unsa jud kalami ang pulong sa Ginoo. Kaluwasan ang gisyer sa pastor. Nakaana jud ko Lord ingon ani dining tawo nga dili mamati sa pulong sa Ginoo. Apil pa jud ang akong mga amiga sa terminal. Ala akong bana, wala day ka nangalagan, wala day ka nagampo sa ilaha. Kanaan ko nila pang, lami na jud ka iligid pang. Gipamalikas pa jud nila ang pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, i-share lang din ako sa inyo ha. Kaya nga naman ipamalikas nila. Kaya naamay wala na apil sa meeting. Tungod na dugay na ba? Ana sila nga. Kabalo naman mo kung sa'y pamalikas. Dito namin sa ubos atong humana ang meeting. Kaya nga no, naaday, apil unta kay asosasyon man may ganing dayong na may namatay karon kay wala man apil sa meeting makatag mamig 100. Wala kay gi-closing prayer dayon. Gipamalikas niya pagkahuman. Iniingon tong babae nga wala na nun daw na apil sa meeting ang kuan dayon. Tungod kay giapil-apil pa jud daw ng wali pulong sa Ginoo. Di anak niya dumog jud sa mundonggan. Anak ko pagkahuman ang pastor sa tanggawali kabalo siya nga nay wala ga pamati na ako'y lag. Di ba kita mga Christian pag lami kay ang pulong sa Ginoo mo yung litag amen praise the Lord. Pag abot jud sa ubos man sa meeting ila jud gisumay-sumay ang pulong sa Ginoo. Ko Lord ingon ako ba na wa tay mahimuan na kay di man sila gusto mat pulong sa Ginoo. Pagkahuman sa meeting giduol ko sa pastor. Ana siya nga. Ingala siya sa kuha. Pero, ang Ginoo gali sa unang panahon, nagwali siya, gibugal-bugalan ko siya. Ang sa Ginoo daw, katong mamati daw, mo iya. Ang di mamati, dili iya. Praise God sa pastor yun, no? Kaya nga no, ligdong yun siya. Ligdong siya, mga pastor. Wala siya nagakuan. Kabalo siya, nag-agi-agi lang mga tao. Nakinataw-an ay bakak. Wala din sila gipamati ang pastor. Bisag unsa ka kusog sa kwan, kusog po ilang tingog. Samtang ga-closing prayer na, nay babae na isa. Samtang gaampo na isa na sige pamalikas. Tinuod yun na ba? Bisan pag tinuod yun na akong gisulti ninyo. Maski nasakitan na itong mga member po dito sa terminal na simbahan, ilan na pong ikuan. Ang Ginoo na daw mabahala at nila. Isa naman na sila kuan na mga ano, kabalo naman ta. Kung kisa na sila nariliyo na di sila magdalawaton o pulong sa Ginoo. Okay na daw ang meeting mag-ampo pero wali sa walay-wali daw na nakadugay na daw na muna isulti nila. Iko Lord, tabangi sila. Tabangi sila silang tintang. Pasalamat na, ko Lord, pasalamat yung ko Lord sa imo wala ko nimo kaming tanan imo migikuan na madinawaton mi pulong nimo Lord. Unsa na lang jud kalami ang pulong sa Ginoo. Kung ila pa tong gipamati, hait pas daw sulod tong pamati nila ba kay ngano madulot to sila kasing-kasing. Kay ang
i-share sa pastor kaluwasan. Wala man nila gipamati. Muna akong i-share sa inyo ha. Mamati jud tagpulong sa Ginoo. O sa jud kalami. Kinakita jud ako dito sa akong kaubanan. Ala ko ng banan nga muligid po ko pang sa hilang matinga sila pa. Kunang kurog-kurog ko gunit na lang ko sa imuha, ni kuhit ko sa imuha. Ana siya na iampo lang sila. May pa akong bala kay iampo lang sila. Iligdong po na kung bana. Sa kung bana no bago na biya jud po na yung sa Ginoo ni Dool. Bago po na sila Dool sa pangalaga. Wala akong ibalik ang tanang pagpasalamat sa tungbuhi ng Diyos. Amen. May buntag sa tanan. Salamat kaayo sa mga kadaugan nga atong nadungog karon, nagadaiyang mga sinatian nga atong nadungog no gikan diha sa itong mga kaigsunan. Daghan po tag mga madungog nga mga nagadaiyang mga testimonyo apan next time na po ng uban. Okay, salamat yun kaayo makadasig kayo nga mga mensahe. Kadasig pa ta mga kaigsunan. Amen. So nindot kaayo. Wala pa lang ganita makadungog sa wali, sa pulong sa Dios karon, pero napanalangin ta diha sa mga kadaugan. Amen. Amen. Praise the Lord. Salamat kayo. Next Sunday, mahatag tag mga testimony pod. Ato apong ikuan pod ang ato ang mga na-experience kung sa pod ang mga miabot diha sa itong makinabuhi. Amen. Praise the Lord. Amen. Panahon na usab nga pamation nato ang mensahe sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios importante yun kaayo sa ato ang makalag. Amen? Do you believe that? Amen. So, magapanindog ta. Samtang atong abrihan ang atong mga Biblia. Diya sa sulat ni Lucas, diya sa Buhat. Buhat Kapitulo 10, versikulo 34 ngadto kini sa 43. Buhat Kapitulo 10, mga bersikulo gikan sa 34 ngadto kini sa 43. Mao kini ang misay nga atong mabasa dinhi ang mga kaigsunan. Sa Pedro miingon, karon naila ko na ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya og nagbuhat sa matarong iyang dawatong bisag tagadiin pa siya. Nasayod kamo sa mensahe nga gipadala sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel nga mao kini ang mensahe sa maayong balita sa pagigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo ni atong dakong hitabo sa yuta sa Judea. Nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan, may tungod sa bunyag. Nasayod kamo may tungod kang Jesus nga Nazaret nun, nga gibugbuan sa Dios sa gahom o sa Espiritu Santo. Nga miadto siya sa tanang dapit o naghimog mga maayong butang o giayon niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. O kami saksi sa tanan nga iyang gibuhat dito sa kayutaan sa mga Hudyo. Lagip sa Jerusalem o gipatay sa nila pinaagi sa paglansang kaniya dito sa cross. Apan gibanaw siya sa Dios sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao kundi kami lamang nga gipili sa Dios ingon nga mga saksi. Kami nga nangaon o nanginom uban kaniya human sa mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan o sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Naghisgot may tungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang masala pinaagi sa iyang pangalan. Mag-ampot. Gamahalan nga Dios o balaan nga Ginoo. Sa makausap pa kami nagaduol diha kanimo inubanan Ginoo sa pagpaubos sa mo ang mga tagsa-tagsa ng mga kauglingon kasing-kasing nga matinguhaon diha sa imong presensya. Lord, yung ini nga takna sa kabuntagon Ginoo. Padayon kami nga pamalandong diha sa imong pagkamaayo.
Nasayad kami o Dios nga ikaw gyud Ginoo ana kanunay diha sa mo ang dapit kiliran. Kung asa man kami ugad naagyo ka Ginoo nakig-uban diha kanamo Ginoo. Busa Ginoo diha sa mo mga gimbuhaton ni ini nga takna amo agyo ginasalig ang tanan diha kanimo Lord. Uban sa dapong pagtuo na mo diha kanimo o paghigugma na mo diha kanimo. Ingon nga ikaw unang nga higugma diha kanamo Lord, higugma o pug kanamo o Dios. So tagaag panahon sa pagpatalinghog sa mga pulong nga among madungog karong Ginoo. Kami nakadayeg diha sa mga pag-awit diha kaganihan diha kanimo Lord. O nakadungog usab kami diha og mapipila ka mga testimonyo kadaugan kung giunsa nimo sila pagtabang, pagbag-o, pag-uban kanunay, paglingkon o Dios. Kami usab Ginoo maupod ka na ang amo na sinati Ginoo. Nagadaiya ang amo ang sinatian matag adlaw Ginoo. Apan usa ka Dios amo ang ginaduulan ug gisampitan Ginoo ikaw kana o Dios. Wala gyud pagkabag-o nga kaniadto karon ug sa hangtod sa kanturan ikaw nagpabilin gihapon nga may gugmaon maluluon niya kanamo o Dios. Salamat Lord. Diha sa mong pagmamati karon sa imong mensahe o God ikaw Ginoo maguyod ang mga padayag mga tudlo diha kanamo o Dios. Ug ikaw o Dios padayon o Dios magamit diha kanako kagaya kong kaalam diho kahom nagikan diha kanimo Lord. Kaalam nga langiton o Dios sa ginahanglan ako ni ini o God. Salamat kaay Ginoo. Ikaw gyud Lord mao gayud ang patiliwala ni ining mga oras o Dios diha sa mong panagtigom sa mga pagdaig, sa pagsimba, pag-alagad namo diha kanimo Ginoo. Una kami diha sa mong mensahe o Dios, datuwa kami diha sa mga espirituhano nga bahin diha sa mong mensahe o God. Aron sa diin o Dios, dili kami basta-basta o Dios, madaog diha sa mga panulay o pagsulay o God ug buhat man sa kaaway Ginoo. Salamat Lord, kay ikaw gyud Lord mao gayon ang makiistorya diha kanamo pinaagi sa mga pulong nga ang madungog ni nga takna. Dalaygon ka sa walay katapusan, padayon ka o Dios, magkapos sa buhat sa kaaway, nga maga-distract, Ginoo, maga-disturbo, ni nga takna nga oras o Dios. Ikaw, gid Lord, maogayod ang among paminawon o God. Salamat Lord, ikaw Ginoo, maogayod ang maghari diha sa mga pangunahuna o diha sa among makasing-kasing Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, tanang kaymayaan Ginoo, mga pagpasalamat, kanimo lamang ang tanan Ginoong Hesus, ang tanan magiyunog. Amen. Amen. Magalingkod ka. Praise the Lord. Maayong buntag sa makausap pa kanatong tanan. Okay, praise the Lord. Murag kulang atong malingkurana, no? Mag-pray ta nga e-bless ta sa Ginoo, tagaan niya lingkurana na po. Amen. Amen. Praise the Lord. Unya labi na po sa mga kabataan po kana ilahang room para pwede nato sila matudluan. Okay, sayang puno wala lang jud tay ko antrik sa tadapit magkuan sa mga bata kabataan, no. Okay? Praise the Lord. So, ang tema nato nini nga mensahe nga ato ang pagapaminawon mga kaigsunan. O siguro na ay mga nagatan-aw karon sa to ang FB Live, so di inanak kadaghan kay tungod kay nagasimba po na uban karon. Okay? Okay, so praise the Lord. Atong tema karong nga takna is magisgutag ang taong nakabaton og kaluwasan saksi siya kung kinsa ang iyang Dios nga labing gamhanan. Ang taong nakabaton og kaluwasan saksi siya kung kinsa ang iyang Dios nga iyang gialagaran kay ang iyang Dios gamhanan man. Amen. Amen. Saksi siya kung kinsa ang iyang Dios nga iyang gialagaran. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Akong balikod, ang taong nakabaton og kaluwasan. Take note ha, kadto lamang mga nakabaton og kaluwasan. Ang kadto mga taong nga nakabaton og kaluwasan, mao katok sila ang tinuod nga nahimong saksi sa Dios o nakailan yun sila kung kinsa ang Dios nga ilang gialagaran. Amen. Amen. Sa teksto nga atong gibasa mga kaigsunan, mao kini ang pagwali ni Pedro kaniadto. Ug ang iyang giwalihan mao si Cornelio uban sa mga kaubanan ni Cornelio dito O si Cornelio usa ka tawo nga Grego. Dili Hudyo.
Nagwali si Pedro before pagali ang maong wali makaigsunan adunay mga kanabitang pagpadayag ang Dios diha kaniya. Gipakitaan sa Dios si Pedro og mga kanabitang kuan pagpahinumdum sa Dios diha kaniya, mga pag-prepare sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Kaysa unahan adunay ipabuhat ang Dios diha kaniya. Mao lagi na nga walihan niya si Cornelio uban ang iyang mga kubanan. Adunay mga pagpadayag ang Dios diha kaniya. Pagpahibalo ang Dios diha kaniya. Inana pud na kita, amen. Naadi yung mga pagpadayag, pagpahibalo ang Dios diha kanato. Amen. Amen. Importante kay na mo gina nga sa kanunay naadyo tay bulhaton matag Domingo per meeting mga Bible study aron sa diin kita mapadayagan kanunay sa pulong sa Dios. Mapaabot ang pulong sa Dios diha kanato. Maprepare ta aron sa diin pulong sa ipabuhat sa Dios diha kanato. Maandam ta. Amen. Amen. So mao po ni ang nahitabo kaniadto. Di ay ang ipabuhat din sa Dios nga na kang Pedro is walihan niya si Cornelio. Kini si Cornelio usa ka religyoso nga tao. Take note ha, religyoso na nga tao pero nganong nakinahanglan pa man og kana bitong mawalihan ni Pedro. Ano kinahanglan pa man yun nga walihan ni Pedro? Religyoso naman siya. Sa ato pa, naminaw na sa pulong sa Ginoo. Natuluan na siya, may tungod sa pulong sa Ginoo kasi dapat niyang buhaton. Religyoso siya. Nagasimba siya. Pero ngano kinahanglan man yun nga walihan siya? May tungod sa gospel. Nganong gisugo man Diyos si Pedro sa Dios nga walihan si Cornelio. Kay tungod lagi makaigsunan. Kini si Cornelio wala kaniya ang pagka-Kristohanon. Amen? Amen. Wala sa makaila kang Ginoong Hesus. Sa ato pa, religyoso man siya, nangalaga sa Dios, pero kulang ang iyang pag-ila sa Dios o kulang ang iyang pag-alaga sa Dios kaya wala man siya makailag kang Kristo. Amen. Katunay mga tao nga wala mag-ilag kang Kristo o nangalagad kang Kristo bisang pag musulod ka liag simbahan pero kung wala ka nangalagad kang Kristo, wala ka kailag kang Kristo, wala kanimo ang kaluwasan. Amen. Cornelio usa ka religyoso nga tao. Pero nganong gisugo jud sa Dios si Pedro nga kinahanglan walihan niya si Cornelio. Para makasabot si Cornelio. Amen. Amen. May tungod sa anak sa Dios. May tungod sa tinuod nga kaluwasan. Nga kaluwasan mao si Kristo lamang. Amen. Unsay gingon ni Pedro na sa Buhat Kapitulo 4 versikulo 12, pakibasa. Buhat Kapitulo 4 versikulo 12. Same book. Okay, pakibasa. 4:12. Okay? Ang kaluwasan nakapalagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawan nga maoy makaluwas kanato. Amen. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Magiskutag makaplagan. Makitaan. Makita diha lamang kaniya. Sa ato pa, kanyang word nga lamang is only. Sa iya lang. Wala na ilain. Ang kaluwasan diha ra kaniya makaplagan. Wala na ilain. Amen. Amen. Mao gani nga
Una nga may mga tao nga nagaangkon nga sila na daw ang kaluwasan ni ining panahona. Kanila daw makaplagan ang kaluwasan. Unbiblical na mga kaigsunan. Amen. Amen. Magisgutag unbiblical, wala na sa Biblia. Kung wala na sa Biblia, wala na dinaa sa kamatuuran. Deception ka na, pagpanglimbong ka na. Kaya nga naman, kung magisgutag Biblia, ningingon si Pedro, ang kaluwasan makaplagan lamang. Diha kaniya. Amen. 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 Dili na ta makita paglain ug manuluwas kang Kristo lamang. Amen. Kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan kining pangalan mao sa Ginoong Hesus nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mooy makaluwas kanato. Amen. Wala na gyud laing pa. Mga luoy kay ng mga tao nga na-deceive ni anang mga taong nagaangkon nga sila daw ang kaluwasan karong panahon na. Asa naman ang ilang kaalam may tungod sa pagtuki sa pulong sa Dios. Amen. Gisirad-an ba sa kaaway ang ilang pangunahuna? Kay ilang gitutukan na lang kanunay ang ilang preacher og nagaangkon nga mao ang manuluwas pagkaluoy na lang yun. Never sila ginatudluan nga kinahanglan magtuki, magtuon, magbasa sa pulong. Kaya nga naman, lahik man ang ilaha. Kinahanglan, kung mamati sila pulong sa Ginoo, kinahanglan sa ilaha rin yung preacher o pastor. Amen? O niya, muklaim pa yun, kasi sila daw ang nakatungkad sa pulong sa Dios, nakasabot. Kasi nakatungkad, nga gidungag-dungagan na manggani. Amen? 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 Nya di yun nato na matungkad yun ang pulong. Mugin ang nagatuunta. Amen? Ano matungkad man nato? Makaluluoy kayo. Amen? Gamiton dayon ang mga kaagi ni Ginoong Hesus kanian. Gamingon dayon. Kung kamuwa magtuo ka na ako karon, mo po na ang gibuhat sa mga tao kanian to kang Ginoong Hesus, dili mo tuo matao sa iya. Ya ang maminaw po tuod po no, tuod yun ka sa iya ha. Sige na Hesus po kanian to, dili po mo tuo kay mga tao sa iya ha. Mo tuod yun tang siya na ang manluwas ka. Lahit man, sige ng Hesus sa iyaha o sa ilang. Nga naman, sige ng Hesus mo o ang tinuod ng Misaya. Amen. Pero sila nga mo gamit man sa mga kaniadto. Amen. Kung sa ang kinabuhi sa tong Kristo. Amen. Dahil ginagabas sa ilaha o sa iya na tinuod man yun nga wala na sa Biblia. Amen. Ewan pa ni Pablo, do not go beyond what is written. Amen? Do not go beyond what is written. Kinahanglan kung unsa ang nakasulat sa Biblia, maudyo'y dapat nga iwali. Itudlo. Dili na ka dapat mo gawas. Amen? Mismo sila Pedro, Mangani, sila Pablo, nga eyewitness kaniadto o sa mga apostoles kaniadto, never manggali sila may claim nga sila ang manluluwas. Pero matingala ta, wala gina karong panahon na is napulpil yun ang gingon sa atong Ginoo. Kung sa gingon sa atong Ginoo, Mateo kapitulo 24 mga kaigsunan, ano nagisgot man tani ini? Para lagi dili ta ma-deceive. Amen. Amen. Mateo kapitulo 24 bersikulo 23. Unya kung may muingon kaniyo tan-awa di adiri ang Mesiyas o tuwa sa dito ayaw kamo pagtuo kaniya. Kay manungha ang mga mini nga Mesiyas o mga mini nga mga propeta. Amen. Only one Messiah. Only one Savior, only one truth and way to heaven. Jesus Christ said in John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Amen. No one comes to the Father but by me. Mao ni karon makaigsunan. Ang giwali ni Pedro nga anak kang Cornelius,
may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Kung unsa ang mga nitabo kang Ginoong Hesus, kung giunsa si Ginoong Hesus kaniadto, walay laing giwari si Pedro, dili iyang kaugalingon, kundi ang atong manuluwas. Amen. Dili sama sa panahon karon, pag magwali sila ang iwali ilahang kaugalingon. Amen. Ang uban pod takas sa jud kay garbo hangtod nga mitubo na jud, grabe na kay ilang garbo, mura musaka na sa langit, mo na mo-claim na yun. I am the way, the truth, and the life. Kay taas na jud kay garbo. Mukumpara na sa Dios. Pero biblically dapat ang iwali si Jesus Christ. Ipaubos kanunay ang kauglingon, ug ipataas kanunay ang Ginoo. Amen. Ayaw na pagkikumpara, murag mo equal ka sa Dios. Muna karon ang giwali ni Pedro nganha kang Cornelius. If who is Jesus Christ, He is the Savior. Nag-antos siya, namatay, gilansang sa krus. Muna karon ang hitabo karon nakasabot si Cornelio. O grabe ang mga panghitabo kaniadto. Nakabaton sa Cornelio o kaluwasan. Amen. Amen. Pero kung pangdisip, pagpanglimbong ang atong pagwali diha sa mga tao, never o wala gi kaluwasan nga moabot diha. Amen. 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 Take note ha. Pagpanglimbong gani ang atong iwali, pagpanglimbong nga wala na si Biblia, bisa pag pila pa na ang imong giwalihan diha, wala gyud kaluwasan nga moabot diha. Amen. Pero kung si Kristo ang imong iwali, nya paubos ka sa imong kaugalingon, mamuhat yung balang spirit. Amen. Basahon nato ha ang ato ang teksto pagbalik ha. Verse 34. Kaya atong tema, ang taong nakabaton og kaluwasan saksi siya kung kinsa ang iyang Dios nga iyang gialagaran. Amen. Daw sama kang Pedro makaigsunan, nakaila siya og nasayod kung kinsa ang Ginoo nga iyang gialagaran nga mao sa Ginoo Hesus. Kay nakabaton man sa kaluwasan. Verse 34. Si Pedro mingon, karon na ilako na nga ang Dios walay pinalabi. Praise God. Walay pinalabi. Ang madlukon kaniya og nagbuhat sa mataro, iyang dawaton bisag tagadiin pa siya kay nganuman. Kaniadto laging panahuna ang ipili lang sa Dios, ang ginatagaan nagpagtagad sa Dios is ang katawhan nga mao ang Israel. Apan pag-abot sa tong Ginoong Hesukristo, giklaro pag-ayo sa tong Ginoong Hesus in John chapter 3 verse 16 that for God so loved the world. Wala nag-iyo si Kristo that for God so loved the nation of Israel. Kundili tibuok kalibutan yun. Tanang kanasuran that He gave His only begotten Son that whosoever believe in Him should not perish but have everlasting life. Muna nakaingon si Pedro dinia. Ang madlukon kaniya og nagbuhat sa matarong iyang dawaton bisag tagadiin pa siya. Amen. Bisag tagatalaingod ka. Tagalaak ka. Taga New York, New Corelia. Dawaton juga sa Ginoo. Amen. Nasayad ka mo sa mensahe nga gipadala sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel. Nga mao kini. Bisag tuod sila Cornelio nakadungog na gyud may tungod kang Kristo, pero wala nila gitagaang pagtagad. Wala gina gusto sa Dios nga makaila o makasabot jud si Cornelio may tungod kang Kristo. Wala ginahanglad nga padal-an si Cornelio og mensahero nga mao si Pedro. Nasayad ka mo sa mensahe nga gipadala sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel. Nga mo kini ang mensahe sa maayong balita sa pagigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nagamit og word si Pedro og maayong balita or good news. Magisgot tag maayong balita or good news makaigsunan, nagisgot na sa pagkatao sa tong Ginoong Hesus, mga pag-anto sa tong Ginoong Hesus, ang iyang kamatayon o ang iyang pagabanhaw o ang iyang pagbalik pagkayab ngadto sa langit.
Mao na ang maayong balita. Nagisgot tanan kang Ginoong Sus. Amen. Pero kung apilong gani nimo imong kaugalingon sa wali nga ikaw ang maluluwas, kung wala ka di mo makabaton og kaluwasan, kung dili mo magpapirma sa kuha di mo makaangkon og kaluwasan. Wala na diraa ang maayong balita, dili na tinuod nga maayong balita. That is bad news. Amen. Kay ang maayong balita mao ni ang tinuod nga maghatod ka nato diha sa langit makaigsunan. Apan kung buhat-buhatan ng dili maayo, dili na maayong balita, that is critical. Amen. Or bad news makaigsunan nga maghatod dinha sa kalagagan. Deceiving. Amen. Mo na karon giwali ni Pedro ang maong balita, may tungod kang Ginoong Sus. Verse 38, verse 37, nasayad ka mo ni atong dakong nahitabo sa yuta sa Judea. Nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan may tungod sa bunyag. Nasayod ka mo, may tungod kang Jesus nga Nazaretnon, nga gibugbuan sa Dios sa gahom o sa Espiritu Santo. Imiadto siya sa tanang dapit o nagimog mga maayong butang o giayo niya ang tanang giwaan kay ang Dios diha man kaniya. Amen. Once day kung ang Dios o ang Balang Espiritu naasaw sa katao, ang yawa mudagan. Amen. Naghalatag madungog nga lang mga testimonyo nga makaigsunan nato. Amen. Siguro nabati nila pero sa tuwa po dili po mabati. Amen. Ilalahi tagdasa. Pero bisag wala nimo nabati no, pero ang yawa na dito dira pag maadto ka niyang dapitan ng yawa mahadlok. Amen. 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 Ang mga anak na sa Dios dali mahadlok uwak-uwak. Normal lang nga dahil maghadlok pero magharid yun ang kaisog. Amen. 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 Awa diri verse 39, o kami saksi. Okay? Magisgutag saksi is eyewitness. Amen. Eyewitness si Pedro kung unsa yun ang mga panghitabo nga nahitabo sa atong Ginoong Hesukristo kaniadto. Kay ganuman 3 years kapin sila nga naguban-uban sa atong Ginoo. Unya associate pa yun ni si Pedro, one of associate ni Jesus Christ, kay ang tulod yun nga associate ni Jesus Christ mo si Pedro, Santiago ug si John. Amen. 3 associate of Jesus. Sa 12 katinuan ni Jesus Christ, si Jesus adunay tulo ka kanang uban-uban yun niya kanunay. Kung mag-ampo si Jesus dira sa Gethsemane, na inong duman na to dito ang sakuan, gibili niya si Santiago, si John, o si Pedro. Ngayon siyang ato sa pusunahan kaya mag-ampo. Yang atulog pa yun pagbalik ni Pedro. Natugay mo di ay. Pagtukaw mo, bisa ko sa lang kauras. Pag-ampo, ang dili mo daog sa panulay. So si Pedro, usad yung ka-eyewitness kung sa yun hitabo sa itong Ginoo. Amen? Maningon sa dinaa, kami saksi sa tanan nga iyang gibuhat dito sa kayutaan sa mga Hudyo lakip sa Jerusalem. Gipatay sa nila, pinaagi sa paglansang kaniya dito sa cross. Amen? Laagyo si Pedro. Siguro pag-ingon ni Pedro ni Edicang Cornelio ba? Ngayon siya nga. Gipatay sa nila, pinaagi sa paglansang kaniya dito sa cross. Murag na hinumduman tingilin ni Pedro ang katubitang katong panahon nga gidinay niya 3 times ang ato ang Ginoo. Basin lang. Dinay ba na akong Ginoo ni kaniya ato panahon na 3 times pero lain na to panahon. Amen. Karon isu na jud ko sa maunsa ko da. Patriot ko, di na jud ko mahadlok. Amen. Amen. Kani ato mahadlok ba mamatay si Pedro? Ipangutanan siya, di ba kauban mo anak? Uy, dilit mi kauban anak, uy. Pangutanan na po siya sa unahan, kay so silagi siya sa iyang magtutudlo sa iyang Ginoo, yung usaon ng Ginoo. Pangutanan na po siya nga, uy, di ba kauban mo anak? Nga magparuan mo, maglako-lako.
Uy, dili jud itawon ko kabaluan na yung panuti. 3 times niya gidinay ang atong Ginoo. Wala nga si Pedro na tungtungura is nangayon siya pasaylo sa Ginoo. Hantong pag-abot sa balang spirito in Acts chapter 2, grabe na kaisog si Pedro. Amen? Yan ang yung mahadlok. Amen? Wala kita, napakyas man ta, pero pwede ta mo bangon. Amen? Amen. Para mutubo ang atong pag-ila, mutubo ang atong pagtuod diha sa Ginoo aron damor ta nga dili ta mahadlokon. Amen. Labi na sa mga panahon nato karon. Amen. Muna si Pedro ingon siya, saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat dito sa kayutaan sa mga Hudyo lakip sa Jerusalem. Gipatay sa nila pinaagi sa paglansad kaniya dito sa cross. Apan gibanhaw sad sa Dios sa ikatulo ka adlaw o gipadayang siya. Nakita po ni Pedro katong nabanhaw siya kay napakita man si Jesus sa ila. Hangtod nga bikayan si Jesus Christ na ani siya isaka si Jesus Christ padulong sa langit hangtod nga nawa si Jesus Christ. Amen. Ha? Mo gina ang anghel na pakita nga na sa ila. Sino ra tan-aw diha sa iya? Wala naman siya. Acts chapter 1, basahon na itong Acts chapter 1. Katong time ng gibayo si Ginoong Jesus sa langit. Verse 6, Acts chapter 1, verse 6, o buhat kapitulo 1, kapitulo 6, sa pagatigom na nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, ipahiuli mo ba pag-usap niining panahon na ang kingyarian sa Israel? Sa Jesus mitubag kanila, ang mga panahon o ang mga adlaw gitakda ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili ka mo angin nga magpakisayod kung kanus akin ni mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat ka mo gahom o mahimo ka mong akong mga saksi sa Jerusalem. Amen. Ang tao di ay ganay balang Espiritu, mahimo siyang saksi. Amen. Sa Jerusalem, Judea, Samaria, o sa tibuok kalibutan. Amen. Human niya sulti kini, gibayo sa ngadto sa langit, samtang nagtanaw sa asila kaniya, o niya gisalipdan siyang panganod, o wala na nila siya makita. Samtang nagtutok sila sa langit, kani sila ang mga tinun-ani. Sa pagkayam ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha, paggalit o mibarog tupad kanila. Namiingon sila, mga taga Galilea, ano nagbarog man ka mo dinhi o nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nagibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayam ngadto sa langit. Amen. So eyewitness si Pedro. Namulong si Pedro may tungod sa mga pag-antos sa tong Ginoo, kamatayon sa tong Ginoo, pagabanhaw sa tong Ginoo, o ang pagkayab sa tong Ginoo. Amen. Dugang pa nga iyong sulti diriya sa tong teksto. Verse 41, wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundi kami lamang nga gipili sa Dios, ingon nga mga saksi. Word na po nga saksi. Kami nga nangaon o nanginong uban kaniya human sa mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa mayang balita. Ngadto sa katawhan o sa pagmatuod, nga sa mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Naghisgot may tungod kaniya ang tanang mga propeta, nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang masalang pinaagi sa iyang pangalan. Take note, balik ko na ko ni nga word ha, nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang masalang pinaagi sa iyang pangalan. Kag isang pangalan sa atong Ginoong Hesukristo. Asa mo tuo kaniya, kining word nga kaniya, si Jesus, singular. Wala niyo si Pedro. Kanila. Na naapay mga ubang Mesaya. Wala na. Amen? Kaniya, singular. Nag-inusara. O pangalan, iyahang pangalan. Wala niyo si Pedro sa ilang mga pangalan. Kundi sa iyang pangalan lang. Amen?
So dili jud ta madisip. Amen. Weran lang yun atong na nadisip kay tungod kay maayo po kay muali. Amen. Dato po kaayo. Sakay-sakay helicopter. Amen. Mailad yun. Amen. May lakuntag manaygon po siya. Maligya og puto. Loy kay membro. Amen? Di palit ang helicopter ang ilang kuwan. Pag mabalik na gani ang atong Ginoo, rapture na siya. Amen. Dili kay kung mabalik gani atong Ginoo, magdala na po siya laing pagtulunan. Yamingon na po, di mo to sa kuha, di mo maluwas. Mo ni akong doktrina karon. Magpapirma mo sa ako. Wala na diya sa Biblia. Mubalik gani ang Ginoo, kwao na taniya. Mo na igsulti sa Biblia. Amen? Amen. Amen. Na po'y Ginoong Isus po dito daw sa kuha, sa Mati. Nagabanhaw po mga patay. Luoy jud kaayo ang makita po daw sa yaha, mangluhod, manghilak. Ikaw jud ang Ginoo nga mong gihulat. Kay pamatuod man po sa ako ang Ginoo. Katong mali mo to sa kuha maluwas. Laing doktrina. Amen. Dapat kumabalik ang Ginoo, dili na maghimo na po siya bagong grupo. Amen. Mubalik gani siya, wao na taniya. Kung sa giyon diha sa Juan Kapitulo 14, para di gyud ta manisib mga kaigsunan. Klaro og tataw ang giingon sa tong Ginoo. Juan Kapitulo 14, versikulo 1 ngadto sa 3. Ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios, ug salig usab kamo kanako. Kay sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak. Og moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili kunta kamo sultihan niini. Ug kung atuan ako dito makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako, mubalik ako o kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Balik gani atong Ginoo, kwaon taniya. Dili kay magdala na po sa laing doktrina. Kaya ang doktrina kompleto na sa Biblia. Og siya ang manluluwas. Og dili siya magmanifest o kana bitaw magkatawang tao na po nga mosulod ba ko sa laing tao. No claim ko nga ako sa Jesus or magkatawang tao na po siya, mubalik na po siya sa takong angkan, isa na po kanababae ang iyang kanabitang para ibuntis siya. Dili na diha. Ingon ni sa anghel sa pagkayam ni Ginoong Hesus atong gibasa kaginiya, balik ko na ako sa last nga verse. Mingon sila, mga taga Galilea, ingon ang mga anghel ha. Ngano nagbarog man kamo dinhi o nagsigig hangad sa langit. Si Jesus nga gibayo ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayam ngadto sa langit. Kung nakita sa matinud-an ang iyang pagbalik, ang iyang pagkayam, mo pod makita po siya. Dili na siya magkatawang tao nga mosulod na po siya sa takong angkan nya ibuntis ang panganak dako na po ako sa Ginoong Hesus or mosulod ba sa dinasa sa katao mingon day tong tao ako na si Jesus dili inana o kinsa si Jesus kani adto maorag maona na siya. Amen. Amen. Dili na ta malimbungan lagi. Amen. Amen. Muna nga si Pedro kani adto hugot nga iyang giwali mahitungod kang Ginoong Hesus. May balita ang pagkatao sa tong Ginoo, mga pag-antos, kamatayon, pagabanhaw ug ang iyang pagkayap. Mao ni ang giwali sa tuang igsuon nga mo si Pedro. Amen. Amen. Wala na gyud sa magdungag-dungag niya. Kay nakita niya ang pagkagamahanan sa tong Ginoo pagka maghigugma. Never Diyos siya nga mag-deceive sa mga tao kaniadto. Pero lain ang mga tao karon pang-deceive sa mga tao. Muna sa diha nagwali si Pedro, verse 44, take note ha. Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang espiritu kanilang tanan. Nga namati sa mensahe, ang mga magtotoo nga Hudyo nga taga-Tsupa, nga mikuyog ni Pedro, natingala nga ang Diyos nagbuusab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga Hudyo. Amen.
Once lagi akong balikon na, kung magwalitag ka matuuran nga naa sa Biblia, mukunsad yun ang balang spirito sa mga tao. Makabaton yun ang tinuod na kaluwasan ng mga tao. Pero kung wala na sa Biblia, dili yun na makabaton o kaluwasan ang tao. Kung wala makabaton o kaluwasan, huwag kabaguhan. Amen. Pwede na lang yun ni ato mga tao, bisag maayo ang imong pagwani nasa Biblia. Pero kung di Diyos sila muhatag panahon o mugahin o pagpaminaw o di Diyos sila mutuo, narana sa ilaha. The same sa naduog na ito na testimonyo kanina. Pero sige lang, bisag ginana ang mga panghitabo ka, dili sila maminaw, padayon natin sa pagsangyaw. Amen? Amen. Praise the Lord. Muna kay mga kaigsunan, wala yun kayo dapat hunong sa pagsangyaw o pagmantala sa mayang balita. Amen? Amen. Salamat mihatong ni aging adlaw diha sa Esperanza Bato diha gapon sakop no. Na nakasangyaw pud mi diha. Sila Christian ang nagbisita diha una. Kami naka-share din sa Word of God na natoy si Kuya pod na mga idara na pod. Nami adto lang to dito, mi bisita tingin ito, mi aging api na lang pod among lupan. Naapoy taga dito pod. Ang apil pod mga siligan. Salamat sa Diyos na pananginan sila. Wala, next time, ato na pumi dito sa unahan, mag-invite me. So, inana na itong buhaton, wala unong sa pagsangyo sa kamatuuran. Kamatuuran na mao si Kristo lamang. Amen? Amen. Na nakasulat diha sa Biblia. Mao rin ato kay na madlukon man ta sa Dios, never yun ta nga makik-equal sa Ginoo. Siya ra gyud ang ato ang ipataas, magpabilit ang ubos. Tumano lang nato ang iyahang mga gisugo sa tuang that we go and make disciple to all nation. Amen? Pilipinas pa lang ganito, pag ita kagawas o kuan dili, lain nasod. Go and make disciple to all nation. Amen? Amen. Dili na po tagibutang sa Ginoo kung dito sa Ginoo mamatutag lain nasod. Why not? Amen? Kung itakda, ihatag sa Ginoo. Amen? Pero di hasap sa mga kilid-kilid kinagang pakigwalihanan nila. Amen. Muna kita nga mga adult, kamo mga adult is padayon sa pagpamuhat. Amen. Every Monday before pa ang panagsugod, puntahin sugod niyo sa 4, as 3 pa lang. Mang-invite na mo sa diha sa mga dapit ni watuan. Amen. Una ay mo attend, mo appeal. Makapil sila makadungog sa mensahe. Amen. Kinana atong dili lang kay kita-kita lang ang maminaw. Mang-invite jud ta kay mauna ang nindot. Amen. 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 Dili lang kay nakabuhat ta sa atong bulaton nga nakapalikon ta dinha sa atong isig ka magtutuo na kundi para makadungog pud tong mga naginahanglan og kaluwasan. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Mauna ang tumong o katuyuan nga nganong si Jesus Christ namatay ni ini nga kalibutan kaniadto para luwason ta. Amen. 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 Si Cornelio sa kadilyoso, apan wala di kaniya ang tinud nga kaluwasan kay wala pa man si Kristo diha kaniya. Pero sa diha nakadungog siya sa wali ni Pedro may tungod kang Ginoong Kristo, naluwas siya. Amen. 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 Sa ato pa dahil dili na ikagarantiyang mayroon kang naluwas na ko oy. Amo ka nagsimba karon. Hinduism man ko. Buddhism man ko. Sa makang leon, Judaism man ko. Judaism nagtuon ng Dios. Pero wala sila nagtuon kang Kristo. Mao na ang ilahang relihon nila Ginoong Hesus kaniadto. Amen. Pero mag-isgot ang Kristohanon or Christian religion, nag-isgot na ang Kristo. Amen. Dili lang kay kang Kristo, kundi nag-isgot po sa mga pagtulunan kaniadto nila Moses. Amen. Pero ang Judaism, diha na sila nila Moses o uban pa nga propeta kaniadto. Wala na sila kang Kristo. Amen. Mao na ang mga Judaism. Pero wala gina, wa di sila kaluwasan kung dili sila motuo kang Kristo. Paabot ang panahon nga luwason ra gihapon ang mga katawhan sa Dios diha sa Israel. Amen. Mao ganang adunay 7 years great tribulation. Purpose ni ana is to cleanse his people. Amen. Last verse na ako sa Roma 11:25. Roma 11:25. Mga igsoon, buot ko masayran ninyo ang usa ka tinago nga kamatuoran. Tinago ha?
Magisgot tag tinago, ano bitaw dili jud ma butyag ba? Ha? Lisod kaayo. Sabton. Pero ang gingon ni Pablo dinhi buot ko masayra ninyo ang sa katinago nga kamaturan. Aron dili kamo magmakaalam. Mao kini nga ang pagkatig-a sa katawhan sa Israel mulungtad lamang hangtod nga mahimpit ang gidaghanon sa mga dili Hudyo nga manuol sa Dios. Once nga manuol na panahon na manuol, makompleto na ang manuol sa Dios ng mga dili Hudyo, ya na karon magsugod si Antikristo. Amen? Number 1 nga iyang i-deceive is ang Israel. Mo-claim man si Antichrist nga siya ang Mesiya. Amen? Nga siya ang Mesiya. Dato kayo. Amen? O na gani ginakuan karon sa tibok kalibutan, mga Kristohanon gina-estudyuhan kini mga pangitabo nato karon. Bisig mao na ni ang one religion, one government. Ha? Kay gusto ni Antichrist nga usa ra gyud ka religion ang kana bitong o makuan sa tibok kalibutan yung one government, iyang gusto maoray matuman, iyahan ng kuan ba iyang balaod. Oh. Daghan ginagasusi karon panahon na tungod sa mga pangitabo kay tungod aning COVID nga nahitabo karon is tibok pa ni kalibutan. Gusto niya yung balaod kinahanglan mag-face mask mo tanan. Oh. Wala ta kabalo no sa metabo sa unahan. Kasi dili pa ni pero sinugdanan pa lang niya. Amen. Wala gyud ta masayod. Ato alang gyud nga buhaton karon panahon na is magwali ta, magsangyaw ta sama sa gibuhat sa tungsoon nga mo si Pedro. Ang iyang giwali mao si Ginoong Hesus. Mao pud ato giwali ngadto sa mga tao. Aron maangkot ang tinud nga kaluwasan ngadto kanila. Amen. Magtinasigay. Una may mapagsulay nga mabot kanato, maglig-on. Amen. Maglig-on, ayaw padala. Kaya kung magpadala na, balik uno na po. Ay, sa testimony ni Ate Judith, nawala siya, pero salamat sa Diyos, ibalik siya. Tagaan sa chance. Pero karon ng panahon na, kay hapit na Diyos kung hadoon na pagbalik sa Ginoo. Dapat dito na hallelujah. Amen. Amen. Na may mapagsulay problema, mapag-antos nga mauni ang hinungdan nga kana bitaw mo bira ka nato, mawad-antag ka ng gana sa pag-alagad sa Ginoo, mawad-antag gana sa pagdaig sa Ginoo, mawad-antag gana sa pag-antos sa simbahan. Mauni ang mga hinungdan. Gamiton sa kaway, problema, pagsulay, mapag-antos. Maka-question ka, alagad mo ta po Ginoo, ngani maghapon na kung kaintang. Ngalagat man ko si mo Ginoo nga mag-away may misa kong bana, kong asawa. No? Ayaw na. Padayon gihapon. Amen. Padayon gihapon sa pag-alagad sa tong Ginoo. Ayaw padaog, ayaw papili. Kay once gani kung magpapili ta, the more ang yawa mo katawa. Amen? Amen. The more mo katawa ang yawa. Once gani kung aduna ni mga pangitabo nga murag tan-aw natong murag nagkabingkil-bingkil na. Ampo dahil sa Ginoo. Pangay advice sa pastor o sa balinaan, dili kay mo adto man og mga manalagna. O maadto man og mga kuan. The more mo katawa ang yawa ni ana. Amen. Dili tayo na. Ato ang dulan ang Ginoo. Amen. Mga taga-alam ba para dili usamot ang kagubot. Kay mao mo gud gusto sa yawa. Gusto niya gubon ang atong relasyon. Amen. Amen. The death come to steal, pagpangawat, to kill, and to destroy. Paglaglag. Wala yun ang trabaho sa yawa. Amen. Kung dili ta magbinantayon, piling yun ta. Amen. That is why we need nga kanabitaw mag-alabon ta. Maningon ni Pedro din sa 1 Peter chapter 5 verse 8, pag maigmat o magbinantayon ka mo, kaya ang iyong kaaway ka mong yawa, hindi ka pang libot-libot sama sa liyon nga nangulob. Amen? Amen. Magbantay ta kanunan. Salamat sa mga bagong batanon nga pag-esperansa, mga bautismuhan karong bautismuhan karong okay, marasigon tayo. Okay. Sabi na kung madagko na ni edad, 16 pa man na edad ini nila.
Okay? So mao lagi natong buhaton. Amen. Magbantay ta sa unahan. Kung mubati man tag kaluya kakapoy, ayaw daw yung pag-ingon nga di na ko mga lagad. Lagad jud. Inumdumi nga nung niabot na sa imuha kay ginatestingan po ka. Amen. We need the test. Nagkinanan po tag testing. Amen. Amen. Kaya nga naman, dili ta mo tubo kung dili walay mga pag-testing ka nato. Dili ta ma-mold. Amen. Yung pa ni Peter, 1 Peter chapter 1 verse 6, kung ang mabulawan, testingan, pinaagi sa kalayo, kung sa daka atong pagtuo, nga, kalap bitong, importante kayo, ang bulawan malabay lang. Itistingan, pinaagi sa kalayo. Amen? Kita, ang atong pagtuo, pag-testingan usab. Kaya kung ingog last verse. Last verse na yun. Amen? Si Pedro ha? Si Pedro nagwali. Si Pedro nagwali. Kang Cornelio. Basahan po nato ang sulat ni Pedro. 1 Peter chapter 1 verse 6. Ano sa gingon? Busa angay ninyo kining ikalipay. Kung sa ikalipay, bisag na ado mapag-antos ikalipay nato ni. Amen? Bisag tuod nga sa pagkakaroon kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungo sa daghang mga pagsulay kaninyo. Wa man gyud ang mga pag-antos nato ang maangkon diri. Amen. Kay kun nato sa langit kinabuhing katapusan nindot na kaya atong matagamtaman dito. Verse 7. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagyod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Lumalabay lang daw ang ang bulawan. Sulayan pinaagi sa kalayo. Ang iyong pagtuo nga mas bililhon pa kaysa bulawan, sulayan gayon usab. Tungod niini, madawat ninyo ang mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Jesus Kristo. Amen. Amen. Lagi mga pagsulay mabot sa tuwa. Kaya kung mga wala po'y pagsulay, dili po ta mo mature, mo grow kung walay mga pagsulay. Amen? Muna nga, kung namin mga pagsulay, mabot ka na to, may abot na, mabutay na po na bukan, andam ta sa pagdawat nini. Pabilin ta nga maglikon. Dangog dahil sangpit sa Dios. Amen? E damor ta mo grow ni Ana. Amen. Amen? Mga panindog tang tanan. Damor ta nga mahimong saksi sa atong Ginoo. Wala man ta makita eyewitness jud sama sa nakita ni Pedro kung kinsa ang Ginoo. Apan saksi ta kay tungod kay giluwas ta niya. Amen. Nahimutang saksi makaigsunan kay si Kristo karon anana sa atong kasing-kasing. Nahimutang saksi karon ngadto sa uban kay si Kristo mao man ang nagbago sa atong kinabuhi. Natingala ta nga dili man ta sama kaniadto sa atong kinabuhi karon. Makaingon ta nga gibago na juday. Amen. Mo nang nahimutang saksi ni Kristo ngadto sa bang tao. Ug labaw sa tanan nahimutang saksi kinaaman sa Biblia. Nabasa nato medong. Amen. Magawit ako sa kawit. Ikaw lang o Dios ang gihandom namo Ginoo. Thank you Lord. Kay imong gugma o Dios. Dako kayo Ginoo ang imong gugma kanamo. Mao kini ang hinungdan nga nakabaton kami kaluwasan. Salamat yung kay Lord sa mapag-antos. Kamatayon Ginoo nga imong gibuhat dito sa. Thank you Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Salamat Lord. As we sing this song prayerfully, kasing-kasing usap. Thank you Lord. Ikaw lang, O Diyos, ang gihandom ko. Ikaw lang, O Diyos, ang paglaon ko. Kinabuhi ko, ikaw Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan. Ikaw ang tanan, ikaw lamang. Once again, ikaw lang.
Diyos sa pag-inuha mo sa mata ni Gayon. Matinudalon ka ang kinabuhi ko, ihalagain mo. Matinudalon ka, matinudalon ka, labaw ka sa tanan, ang umamu Diyos, kinabuhi ko. Matinudalon ka, labaw ka sa tanan, ang umamu Diyos, kinabuhi ko. Yes, Lord, ang among kinabuhi, Ginoo. Diha na gyud kanimo, God, because you are our life, Lord. Thank you so much, Lord, sa kinabuhi kay mong gihatag ka namo. Tinuod nga kinabuhi, Ginoo, nga nadagamtaman na mo, Dios. Kung Paulo, Dios, ikaw amo gyud kang alagaran, Ginoo, pasidunggan sa walay katapusan. Karon o God, ugmahang to sa kangturan, Ginoo, mapabili kami malagaron, musimba diha sa imong pangalan, Ginoo. Kung na laing pangalan igihatag gikan sa langit, ngani sa kalibutan, pangalan lamang nimo, Ginoong Hesus, aron kami makatagamtam sa tinuod nga kaluwasan, Ginoo. Salamat, Lord, sa mga pulong nga amo na dungog niini nga mga orasan, Ginoo. Kay ikaw nagapahinumdum diha kanamo, Ginoo, nga ikaw o Dios nagug mapag-ayo kanamo, Ginoo. Gusto nimo, Dios, ang mensahe, Ginoo, sa kaluwasan, madungog usab ngadto sa uban, Ginoo. Usa kami nga imong mga niluwas, Ginoo, mga saksi padayon ka, Ginoo, magamit diha kanamo, Ginoo. Tagay kini gahum parang spirito nga nakanamo nagapuyo, magapanlihok diha kanamo. Aron mahimo kami epektibo. Kaalam, Ginoo, nga langit, Lord, dihog, Ginoo. Aron sa diin, Ginoo, sa dihang kami musangyaw ngadto sa pangtao, ano na gyud gahum nga mobago diha kanila. Ang mga mensahe nga ilang dumog, Ginoo. Salamat kay Lord. Paday ka, Ginoo, magalikod diha kanamo, God. Taliwala sa mga pangitabo nini panahon na, Ginoo. Kakulamon, Ginoo, kawalan ko diha sa mong mga panimalay. Kagutom, pagkaon, tubig, Ginoo, na kinahanglan kami nini, Diyos. You continue to bless us, Lord, financially usab, Ginoo. Salamat, Lord. Ikaw tuburan sa mga panalangin, Ginoo. Ya lamang kami magaduol kanimo, God. Magapangayong tabang ka kanimo, Lord. Nasay mo, God, ikaw mo tabang ya kanamo, God. Andap yung Ginoo mo tabang diha sa mga katawhan, Diyos. Salamat kay Lord, mga pag-ampo sa namo, Ginoo. Sa mga iksuna namo, Ginoo, nagkaluya diha sa pag-alagad, Ginoo. Mga pag-ampo na mo, God, ikaw padayon ka magapalihok diha sa matagusan lang mga kasing-kasing, Ginoo. Lord, una sila pagbalik, Ginoo. Kung nahuyang mas sila karong ginatungka, ikaw padayon, Ginoo, nga mag-aagap na kanila. Ano sa diin, Ginoo, padayon sila nga mulakaw diha sa pag-alagad diha kanimo, Lord. Hantod sa mga pagbalik, Ginoo. Huwag ka na nga mo pag-ampo, Diyos. Dasiga sa Ginoo. Ang imong mga pulong, God, mag-remind diha kanila, Ginoo. Padayon ka, O Diyos, o kami usab, Ginoo, padayon nga mag-may diha kanila. Dalay kong kasawala katapusan, makaigsunan na mo karong, Ginoo, nga nasa mga balatian. Mga pag-ampo na mo, Diyos, kay ikaw, Ginoo, mag-aayo diha kanila right now, Lord. Aywa sila, Ginoo, in the mighty name of Jesus Christ. You are healer, O God. In the mighty name of Jesus Christ. You are healer, great physician, Ginoo. Dalay kong gagamhanan ka sa walay katapusan. Huwag ka na ang mapag-ampo, kamo ang ginasalig, pag-ayo diha kanimo tanan, Ginoo. Dalay kong ka, Ginoo, ni matagong nga adlaw, Ginoo. Isimba ka na mo gilagaran kay balaan ka Dios o gamhanan ng Dios. Salamat kay Lord sa kayuhan sa mga igsunan namo, Ginoo, nga nakaroon sa mga balatian, Ginoo. Mga igsunan namo karon, Ginoo, nga nasa ospital, na naghigda, Ginoo, tungkol sa mga sakit o balatian, Ginoo. Mga igsunan namo, Ginoo, nga nakaroon sa COVID, Ginoo, na sinatid nila, O Dios, ang virus, Ginoo. Mga pag-ampon na, O Dios, nga sila, O Dios, imong ayuhon, Ginoo. Mga igsunan namo, O Dios, nga ipang-quarantine, Lord. Mga pag-ampon namo, O Dios, nga sila, O God, makagawas, Ginoo, pinaagi sa imong tabang o gahong, Ginoo, sa imong pag-ayo diha kadlan, Ginoo. Sa mga igsunan namo karong, Ginoo, nga nasa mga balay, tungod ng mga balatian, Ginoo, mga pag-ampon namo, O Dios, imo sila kayuhon, O God. Complete healing, O God, pag-ampon ta kanila, O God, right now in the name of Jesus Christ.
makaigsunan ng Ginoo nga nakaroon sa mga pagkinahanglan financially. Lord, i-bless na, O God. Ibubo ang imong makadagayag mapanalangin diha kanila Ginoo. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you so much, Lord. Ikaw ang Diyos na nagauban diha kanamo kanunay. Nagapaminaw diha sa mga pagsambit diha kanimo, Lord. Thank you so much, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Mao kini ang among pag-ampo ni ining mga takna ni orasa o Dios na inubanan Ginoo sa pagtuo pagsalig na mga anak kanimo, Lord, nga buhaton nimo kini tanan Ginoo. Walay posible diha kanimo God, kaya tanan o Dios mabuhat yun nimo God. You are God, God is able. You are able, O God. Mabuhat nimo ang tanan o God.